Savior's arms. We'll be welcomed home again, back to loving arms. See, we're not forgotten. Ang matagpulong kinabuhian ta, bisan galos ang asang napita. Ikaw adunay bagong paglaom, makaadto ta sa langit nga gihandom. Kung masunuod ka, ikaw pagahumpayon niya, usa ka nunay maminaw mga kapaglaom sa atong pagsidiya. Tungod sa pulong ni Jesus, kita na paguna. Magtampo o mag-aawit kita, ipahan ang kumaniya. Pagtuog paglaong, higala na wata karon. Kini ang atong Hope Radio. Ikaw ba gikapuyan, naglibog o gibugatan sa imong gipas-an nga mga suliran? Aduna kabay dakong pagtuo nga ang pag-ampo maoy paagi sa pagbaton og paglaom og kasulbaran? Ania kining tulumanon. Let's Pray Toledo. Usa ka programa nga moserbisyo sa imong hangyo sa pag-ampo. Let's Pray Toledo. Dinhi lamang sa inyong Hope Radio. Ug ania ang imong mga kapaglaom. Magbantay ta sa atong mga sinultian o binuhatan. Siguruha nga makapabayaw kag tao, dili kay imong tamakan. Good evening, Toledo. Good evening, Philippines. And good evening, world. Adunay usa ka pangutana nga gaingon, kinsa man Ginoo ang angayan mo puyo sa imong tabernakulo. O ang salmista mitubag, siya nga naglakaw nga matulid, nagasulti sa tinuod, siya nga wala maglibak sa iyang igsuon og nagbuhat og dautan. Aduna kabay gugma sa imong igsuon, imo sad ba gihunahuna kung unsa ilang bation kung imo silang pasakitan sa mga pulong. Kapag laom ato karon subaybayan ang mga mensahe nga magpukaw kanato mahitungod sa pagbati nato ngadto sa atong isikataw. Mag-uban ta din hilang sa Let's Pray Toledo, diin dili ka maginusara sa pag-ampo. Mayong gabi sa atong mga kapaglaom og suking tigpaminaw sa nagkalain-lain nga dapit nga maabot sa atong CBN Adventist World Radio Toledo. Mayong gabi sa walay puas nga nagasuporta sa 106.3 DYAM FM. Sa tanan nga naga-tune in, matag adlaw sa mga kapaglaom din sa Asturias, Balamban, Tuburan, Tabuilan, Aluginsan, Pinamungahan ug Toledo City kung asa nay mutang ang atong istasyonan. Mayingon man sa atong mga kapaglaom sa kabukiran nga maabot sa akong tigog. Ako day greet no mayong gabi ang atong station manager nga naa diri sa gawa sa atong station, si kapaglaom Pastor Efren, nagapaminaw gid sa mga kapaglaom kauban ni kapaglaom Ray Rodriguez. So mayong gabi kanimo diha Pastor. Og maayong pagpaminaw di ano sa imong dapit. Tinaot nga ang Ginoo magpanag-uban usab sa imong lakaw karon nga gabi. Ato usab tagaan og katahuran ang atong mga kapaglaom at bang sa isla kapaglaom ron sa Negros Occidental ug Oriental. Sila usab kanunay nga nagsubaybay sa atong mga kalihukan dinhi sa atong istasyon. Maayong gabi sa tanan, maggabi sa atong mga kapaglaom diha sa Escalante, Tubuso, Calatrava, San Carlos,
Sipalay Island, Gihulngan, Kanlaon ug sa tanan nga maabot sa atong tingog dinhing dapita. Ug ako pong greet ang atong mga kapaglaom diha sa Cebu City Seventh-day Adventist Church, especially sa ato ang pinalangga nga pastor dinha, Pastor Janieto Pantaleon, ug sa atong mga elders diha sa atong iglesia, pinanguluhan sa atong head elder Sir Wendell Ganhinhin, ug sa tanan natong mga opisyales sa atong simbahan. And of course, di nato kalimtan sa greet usab ang atong mga kapaglaom diha sa Adventist Hospital Cebu or sa Miller Hospital, pinanguluhan sa atong pinalangga usab nga pangulo dinha Dr. Evelyn Pipito. May gabi kaninyo diha, Doc, ug sa tanan natong kapaglaom diha sa Adventist Hospital Cebu. Okay, thank you so much kapaglaom Dwayne. Welcome no sa atong programa o sa imong first time nga pag-host diri sa atong istasyonan. Mga kapaglaom, kung aduna mo yung mga Biblia, gina-invite mo na ako sa pag-abli sa Ephesians chapter 4 verse 29. Akong balikon, Ephesians 4:29 nagaingon, "Do not let any unwholesome talk come out of your mouths, but only what is helpful for building others up according to their needs, that it may benefit those who listen." Okay mga kapaglaom, nindot kay ning bersikulo nga nagpahinumdum ka nato ang kinahanglan dili nato tugutan ang atong mga baba, ang atong mga dila nga adunay mogawas nga dili maayo gikan niini. Instead atong paninguhaon nga sa tanang panahon ang mogawas niini mga maayo nga mga butang nga makatabang sa pagpadasig o pagpalambok sa atong isikatawo. Amen. Mga kapaglaom, niningatak na ato ng unang panahon sa atong opening prayer. Ginahangyon ako ang matagusa nga atong paghimongon mga kapaglaom, mga atong pag-ampo. Mag-ampo kita. Among dalaygon og langit nun nga Dios, tagiya ka Ginoo sa mulam nga kinabuhi. Ginoo, aniya kami karon magasugod nini nga programa. Magahangyo diya kanimo nga ikaw maghatag og panalangin samtang kami magatuon sa usa na sad ka interesado nga topiko. May maghatag ka na mog kadasig og paglaom nining kagabion. O Dios, tagay kami Ginoo sa kaalam nga igo magpasabot ka namo sa imong kabubuton. O ginaot ikaw sa pagpanalangin sa mga kapaglaom, nagabiyahe karon ora dunay mga gibuhat, ora dunay may mga kakulian, uban ni sila Ginoo nining atak na sa kagabion. Kining tanan among gitugyan sa ngalan ng Ginoong Hesus. Amen. Sa gihapon, ikaw nagapaminaw sa imong kanunay nga giatangan ang Let's Pray Toledo, diin dili ka maginusara sa pagampo. Programa kini mga kapaglaom sa panaghiusa pinaagi sa pagampo. Atong pagpasalamat, kabalaka, mga paghangyo nga atong gipaabot diha sa atong buhi nga Dios. Imo kining masaksihan mga kapaglaom matag Lunes, Martes o Webes sa gabi. Gikan alas 6 hangtod alas 7. Alang sa adunay mga prayer concern o mga prayer request, pagampo sa pagpasalamat, bukas ang atong programa sa pagdawat sa inyong mga prayer request. I-send lamang kini sa atong official nga station number. Kung ikaw nagagamit og smart Sun og talk in text, mahimo nimong i-send niini nga number 0932-302-7106. Again, 0932-302-7106. O kung ikaw nagagamit sa Globe o TM, mahimo nimong i-send sa 0966-176-2068. Again, 0966-176-2068. Okay, live usab kita mga kapaglaom sa Facebook, sa atong official Facebook page, o ang AWR Hope Radio Toledo. And i-search lamang kini mga kapaglaom no sa atong or sa inyo nga mga mobile phones or sa laptop or sa computer. And then inyo makaplagan mga kapaglaom ang live streaming atong ginahimo nining atakna sa kagabion. O amo kamong giawhag mga kapaglaom sa pag-like, sa pag-share ug sa pag-follow ning atong page. And of course ayo mo kalimot mga kaigsuonan sa sa pag-invite sa inyong mga higala nga mga kapaglaom aron aduna usab daghan o panalanginan sa mga mensahe sa awit
ug sa pulong niining kagabion ano. And kung aduna mo mga prayer request, mahimo usab ninyo nga i-comment diha sa comment section sa atong live streaming. Okay, so aduna usad kitay active nga mobile application. Pwede gyud ka maka-download niini kapag laom, imo lang i-click ang link sa atong comment section below. And then ikaw man imong download, i-search lang ang keyword nga AWR Hope Radio Toledo aron imong ma-access ang atong radio gamit ang imong mobile phone. Kung ana man gani kay mga prayer request nga dili nimo ipabasa sa kahanginan o dili gani mga confidential nga mga detalye ang nakasulat niini, mahimo nimong butangan og keyword nga confidential ang first part sa imong message. Gani kapag laom, niningatak na. Just keep tuning in. Let's Pray Toledo. We'll be right back after playing these two beautiful and hopeful songs. As I look back on this road I've traveled, I see so many times He carried me through. And if there's one thing that I've learned in my life, my Redeemer is faithful and true. My Redeemer is faithful and true. Everything He has said He will do. And every morning His mercies are new. My Redeemer is faithful and true.
caring for you. I know someday I'll see my Lord face to face, 'cause my Redeemer is faithful and true. My Redeemer is faithful and true. Everything He has said He will do. And every morning His mercies are new. My Redeemer is faithful and true. And in every situation He has proved His love for me. When I lack the understanding, He gives more grace to me. My Redeemer is faithful and true. Everything He has said He will do. And every morning His mercies are new. My Redeemer is faithful and true. Welcome back mga kapaglaom, niningtak na sa kagabiyon, diri lamang sa Let's Pray Toledo, din dili ka maginusara sa pagampo. Welcome sa makausab no sa atong kauban diri si kapaglaom Dwayne Murphy Clavis. Ako na introduce kanyo mga kapaglaom, mga atong bag-ong production manager diri sa AWR Toledo, or known as Hope Radio Toledo, no? Ang gwapo sa akong tapad mga kapaglaom. Mo'y atong mahimo nga kauban sa pipila ka mga tuig. If unsay plano sa Ginoo mga kapaglaom. And tagana na to gamay nga emphasis ang atong mga awit nga nadungog mga kapaglaom. Nagpainumdum ka nato sa atong Dios nga kanunay yung magpabilin sa mga katawhan. Atong nadungog mga kapaglaom nga kung ang mga tao malubong sa sala, ang magakuha kanato gikan sa pagpakasala, maogyod ang atong gitawag nga Redeemer. Og bisan pa mga kapaglaom kita dili faithful diya kaniya, He is faithful diya kanato. Sa tinuod yun na kapaglaom ron nga ang atong Ginoo nga giilagaran, usa ka matinud-anon nga Ginoo sa tanang panahon. Usahay ano natay mga butang siguro nga dili nato makita ang kamot o ang kakaayo sa Ginoo, usahay makapangutana ta sa presensya sa Ginoo. Pero atong tugutan mga kaigsuunan nga atong isalig ang atong kaugalingon diha sa Ginoo, kay ang Ginoo labing nasayod sa maayo alang kanato, kay siya matinud-anon sukad sa una hangtod karon kapaglaom ron. Amen. Okay, so diri na kita mga kapaglaom sa atong discussion. Ato lang day tagan pagtagad no atong mga listeners nining kagabiyon. Of course, ang atong mga aktibong nagapaminaw. We have here kapaglaom Mayet, kapaglaom Mick, kapaglaom Orval. Yes, atong former production manager tag og reaction, kapaglaom Edeline, kapaglaom Fe, kapaglaom Bibeth, and kapaglaom MM. Thank you so much no, sa inyong suporta diri sa atong programa. Anyways, ang atong title kapaglaom Dwayne, unsa gani? Labing hugaw pa sa musulot. Kini ato ang title kapaglaom ron, murag very interesting kini nga title no. Kay makahatag yun nato og question ba kung unsa hisay gihisgutan ini nga title no. Kung atong naobserbahan mga kaigsuunan o kung himasa tag Bible,
makakuha ta sa gitumong niini, no? Nagisgot kini about sa mga butang makapahugaw sa usa ka tawo, no? Dili lang di ay ang mga butang nga mosulod sa atong baba mo'y makapahugaw sa ato ang lawas, makadaot sa ato no? Uban ka nato careful kaayo sa unsay ginakauna to kay ano natay nahibalan nga mga butang o mga pagkaon nga makadaot sa atong lawas. Apan ang Biblia naghatag kanato og usa ka pagtulon-an nga aduna pa ay mas hugaw pa kaysa mga pagkaon, mga kapaglaom. Ang mao kini ang mugula sa atong baba o mao kining mga pulong nga makadaot ngadto sa uban, no? Yes. Pulong sa especially kaya ako na lang gamito ni nga word panglibak o pangdaot ngadto sa uban. So mao kini ang gihisgutan sa atong title, labing hugaw pa sa mosulod. Okay, so unsa kay unsaon ka sa tawo no nga iya kining malikayan ang pagpanglibak mga kapaglaom. Kabalo ba mo si Ellen White adunay mensahe sa tawo nga gustong mobiya. Okay? Hinumdumin ninyo kini lamang para sa mga tawo nga gustong mobiya sa pagpanglibak. Kung kita mga kapaglaom nawili pa ta ng mga butanga, bantay-bantay ra mo niya kay ato na may sigutan mga kapaglaom. So ikaw kapaglaom, nagtuo ba ka sa gitawag nga birds with same feathers flocks together? And nganong ako maning gi-open kanimo kapaglaom. So sayod mo ba ang mga tawo nga imong kauban sa pagpanglibak aduna say tendency or tendensiya nga mahimo kang katabi or kung aduna say katabi nga lain mga kapaglaom, ikaw na sad ang ilang libakon. So according sa Counsels for the Church nga mong atong ginagamit nga libro, what a world of gossip would be prevented if every man would remember that those who tell him the faults of others will as freely publish his fault at a favorable opportunity. Maingon nato mga kapaglaom, murarag yung golden rule ba? Gusto nimo himuon sa uban nimo, himuha sana sa uban. So sa ato pa, makita nato ang pagpanglibak nga usa di ay ni kag ngilad nga kinaiya. Paglaom din, dili gid siya maayo, di ba? So, karon atong paghisgutan mga kapaglaom kining unom ka mga resulta kung ikaw kanunay welcome nimo ang kining ginatawag nga chismis or mga pulong nga nagpanglibak. Kapaglaom din? Aduna gyud mga resulta mga kapaglaom, no? Sa tanan natong binuhatan, atong hinumduman nga aduna say mga resulta or mga reaction, no? Una dinhi nga gihisgutan ang resulta sa pagdawat og chismis or sa pagpaminaw og chismis, no? Kay once nga maminaw ka og chismis, imong gidasig ang tawo nga mo-share sa usa ka chismis o sa usa ka mga butang nga makadaot sa uban. So unsa may resulta niini? Una is misunderstanding, no? Dili tanan nga istorya atong madungog makahatod ngadto sa kinatibuk-an nga pag-ila sa usa ka tawo, no? Kay kanang chismis dili man gina kompleto nga description sa usa ka tawo o sa gihimo sa usa ka tawo, no? Mahimo nga pinaagi sa iyang mga informasyon nga imong nadawat, makahatod ka na sa pagkadili pagsinabtanay, no? Delikado kaayo kung mosangpot niini mga kapaglaom. Okay, so o gusto gyud ka malikay kining gitawag nga misunderstanding kapaglaom, labing maayo ato sa likayan kining gitawag nga pagpanglibak. Ay kadua diri mga kapaglaom is resulta sa pagpanglibak kining gitawag nga exaggeration. Tungod kay ikaw na anad na kano sa giingon nga pagpanglibak, aron mas mulami pagit siguro imong istorya, sometimes it needs exaggeration. Unsa man exaggeration? Ning adunay mga higayon ba nga kung dili man gani kanunay apan mga panahon nga ang issue dili gyud unta sa makabugat sa imong gisulti. Pero tungod lang kay gusto lang gyud nimo nga mo participate, no? Ambot lang pod mga kapaglaom usahay bitaw ang mga tao kapaglaom doin. Mas mo participate pa sila sa maong activities kisa sa mga breakout sessions o sa mga churches mga kapaglaom. Og butang nato sa atong mga batan-on, mas mahilig pa sila nga moapil ka ng mga dautan nga mga binuhatan
kaysa sa mga school activities, no? Sa dili gid siya maayo mga kapaglaom. Makasusubo kayo nga sitwasyon or kamatuoran kapag laom ron, mga kapaglaom, nga mas gitagaan nato og panahon, no, ang pagpangdaot sa uban instead sa pagbuhat unta sa pagsangyaw sa maayong balita o sa pagtabang ngadto sa uban, no. Ako lang balikan kining punto dinhi kapaglaom ron, mga kapaglaom, sa exaggeration, no. Sumala pa sa uban, wala man kuno ilami ang usa ka chismis kung walay buwak-buwak, no. So kinahanglan ginag buwak-buwak nga mga pulong or mga pulong wala gid gihimo sa usa ka tawo, pero tungod kay gusto nimo nga ma-interest pud ang tawo nga maminaw nimo, imo buhat-buhatan pud og istorya, dugang-dugangan nimo og istorya. So mao ni siya ang resulta, mga kapaglaom, kung maminaw ta or mo chismis ta ngadto sa uban. Okay. Thank you so much. Ay katulod rin mga kapaglaom, gitawag ni siya nga result gyapon niya sa pagdawat og chismis, partial disclosure of facts. So unsa may naadre nga ang pagbalita nga makadaot sa uban mutabon sa mga importante nga detalye. Let's say for example mga kapaglaom, ang imong giistorya sa uban, ang imong chismis sa uban is kanang nag-involve sa duha ka tawo, ilabi na naa sila conflict. Instead unta mga kapaglaom, masabtan gyud nimo kinsa ginay sala, masabtan nimo og kinsa na sayop nilang duha tungod lang kay gipaagi nimo og chismis, or mas malingaw pa ka mga kapaglaom sa gitawag nga marites, no? Ang mga importante unta nga mga facts nga mo'y makasulbad sa problema, natabunan na lang sa imong kalingaw, no? Nga tinuod ka na kapag laom ron, no? Akong ganina exaggeration to or puno nga mga butang, no? Karon gisgutan dinhi ang partial disclosure of facts, meaning imo pong giibanan ang kamatuoran, no? Especially ang mahitabo niini, ang mga positibo nga mga gibuhat sa imong sigataw maoy mawala, no, ang ma-emphasize ang katong mga negatibo, no, mawala ang mga negatibo. So mao kini makasusubo mga kapaglaom nga resulta kung kita mag-involve niining chismis. Okay. So another one diri mga kapaglaom is resulta ni siya sa pagdawat is jealousy, no, pagselos or pagkasina mga kapaglaom. Kabalo ba mo mga kapaglaom, kung ang usa ka tawo unta dili lang gyud mo involve aning mga kasama niini nga buluhaton, dili gyud maabot sa atong mga isig ka tawo kining gitawag nga pagselos. Kay ganaman ibutang nimo sa sitwasyon kapag laom nga kanang tungod kay gusto nimo nga maduol sa usa ka tawo, utang nato palapad, gitawag man nila nga palapad og papel. Imo pod i-marites, imo pod i-chismis ang imong kauban sa opisina ba, sa imong trabaho, and then magresulta na sa kapaglaom nga ay magselos na sa nimo kay ang boss ninyo mas dito na mo kuan mo pabor sa tawo nga nagaistorya kay ay ngana di sa di ay so di na ko mag-uban-uban na niya. So mga kapaglaom, mag-cause na siya sa gitawag nga jealousy or pagkasina. Ikalima dinhi kapaglaom ron is suspicion, no, mawala na ang salig sa tao diha nimo, no. Delikado kay ni nga once nga musulti ka og dili maayo sa imong sigataw, ang tawo nga imong gisultian mawala na yung pagsalig sa tawo nga imong gidaot, no. And another thing pod nga mahitabo mga kaigsuonan, gawas sa mawala ang pagsalig sa tawo ngadto sa imong gidaot, posible pod nga mawala ang pagsalig ni anang tawo diha kanimo. Kay nakita niya nga posible nga iya pod kang dauton, no, iya pod kang i-chismis. So delikado day ka mag-chismis ta kay basin ang kanang tanang tawo nga nasa atong palibot wa na nay pagsalig sa imuha, no. Confident kay ka mohatag chismis pero wa na day pagsalig ang mga tawo diha kanimo. Nabitaw usa ka istorya kapag laom Dwayne nga medyo katawanan gyud pod siya kay nasa nabaw-an nga info or information and gisultian niya iyang bana. Pag-ingon niya siyang bana, gingnan niyang bana nga kanang sa itawag nila darling, darling kanang nakuy naibawaan ba ato-ato lang ni. O kanang bitong term nga ato-ato lang ni ayo isulti si kuan ba na din siya ingani nga problema.
Unya, pagkaugma, ang iyang bana, mo sige sulti siyang kumpare. Uy, kumpare, ato-ato lang niya, ayaw lang gigsaba kay mora ba ingon sa akong asawa. Sultian niya. Ang bana na po, istorya na po sa asawa, dahil istorya na po, ugwa nila mabantayan mga kapaglawom ang balita nakabalik na to sa ilang gilibak. So mo na mga kapaglawom ba nga naingon na to nga kung kita may kita magpakuan magbuhi og istorya katong mga biktima, katong mga sana salarin pagkita pa lang nila nimo ga istorya ka sa uban nga tawo murag mo hatag na sa suspicion nga unsa na pod kay gipahistorya na ani niya dito sa uban. So makagubak yung relationship mga kapaglawom. May kaunom dire gingon nga mawad-an ka ang number 6 is loss or mawad-an ka mga kapaglawom og higala, makamotivate kini nila mga kapaglawom sa paghimo og daotan sa ilang kaugalingon sama sa paghikog. So kung ikaw mga kapaglawom sige manggod ka og panglibak kay kaning pulong mga kapaglawom simple lagi kayo ni madungog raman unta nato ni di man nimo tandog nato pero mulusot ni siya kasing-kasing mga kapaglaom. Og ang mao nga pulong mga kapaglaom makahatag og matawag na to nga makadegrade or makapawalag self-confidence sa uban nga tao. Hilabi na sa mga tao nga gihimo ng sudan, gisnacks na mga kapaglaom no ang ilang kaagis kinabuhi. Perting paita mga kapaglaom. Mo nang uban dili ka gwanta, maghikog na lang gid in taon mga kapaglaom. So grabe ka delikado dahil kapaglaom ron, mga kapaglaom no kung mo daot ta sa atong isigkataw o muhatag ta og chismis ngadto sa isigkataw nato no kay gawas nga mawad-an ta og higala ang delikado pa gyud niini mosangpot ngadto sa depression or sa paghimo og dili maayo dining usa ka tawo. Yes. Daghan na kayong nahitabo niini kapaglaom ron nga niabot na sa dili lang sa verbal nga away kung dili na himong physical nga away pinatyanay na tungod sa pagpanglibak no. So delikado kay mga kaigsuunan kung dili nato ni siya kontrolon. Ano ang uban po nga mga tao since lahi-lahi taog pamaagi sa pag cope up sa mga negatibo nga mga butang sa atong kinabuhi. Dahil ibang mga tao nga naanad na niini kapag laom ron so wala na kaayoy dako nga impact sa ilaha pero daghan kaayo mga katawhan mga kaigsuunan nga dili sila komportable niini ug daghan po mga tao nga di gyud sila kaya nga mohandle niini maunang uban mga tao maghikog na lang mga kapaglaom. So very much important nga ato yung paningkamutan nga sa matag karon og unya atong bantayan ang atong dila ang atong baba nga dili kundi musulti o mga pulong nga makadaot sa atong isikatawo. Yes. Okay, so gingon ri ang pulong makahatag na siya discredit no, makapa-discredit sa kani bitong sitwasyon nga usahay ang uban nga tao. Gamito nilang sitwasyon sa uban aron lang matabunan ang ilang sala. No. Ingon mga kapaglaom sa mga martial artists. I don't know kung nag-experience ba kag martial arts kapag laom Dwayne. Ako wala ko nag-experience pero nakikitawag mo the science of murag combat ba? Science of combat. Tanaw lang pero wala ta nagkuha na. Natay theory. Theory lang. Sa gitudlo diya mga kapaglaom nga kani diya ang mga nag-appeal sa mga ingana labi ng mga sports ilang ginahimo mga kapaglaom is kung sakit ang ilang wala usahay ilang ginatuyo nga maigo sila sa pikas kay aron kuno ma-divide ang sakit malimtan niyo ba ang sakit diri sa pikas kita usahay ginaingana natong sitwasyon nga aduna tay nabuhat nga dili daotan nga daotan and then dili ta gusto mahinumduman sa mga tao aron nga malimtan sa uban nga tao istorya nato ang diferensya sa uban nga tao in which dili siya maayo. So karon unsay angay natong buhaton ani? Adunay tulo mga kapaglaom nga gihatag ng mga solusyon. Number 1, kung ikaw aduna kay panahon sa paglibak, gamita kini kapaglaom sa panahon sa pagampo. Importante kayo ning tambag mga kapaglaom no. Kung gusto ikaw nga mobiya o mulikay niini nga buluhaton o nga habit mga kapaglaom, importante kayo ang pagampo kay once nga
pagampo ka mga kapaglaom sa panahon nga adunay ka ang imong lawas gusto nga mo o imong dila gusto mo sulti og dili maayo sa imong sigataw, mapugngan ka mga kapaglaon, mapahinumduman ka nga ang Ginoo dili buot nga mudaot ka sa imong sigataw kay ang tanan ng mga tao gipakamatyan kini sa Ginoo o gigugma kini sa Ginoo. So Yes. dili gusto ang Ginoo nga magdinautay ta kun dili maghinigugmaay ta mga kapaglaon. Okay, so ay kaduha diri mga kapaglaom, gamita imong panahon sa paghimo sa imong kaugalingon nga matinumanon sa Dios. So look, atong itan-awon kanuna atong kaugalingon nga kita sad kinahanglan tag improvement. So anong mo focus pa man ta sa kinabuhi sa uban nga tawo nga kita man di ay ang kinahanglan og improvement. Ay katulo kapaglaom Dwayne? Ay katulo, ayaw itugot nga ang yawa maoy mo diktar sa imong dulunggan, no? Hinumdumi mga kaigsuonan nga dili gyud na ang Ginoo mo diktar nimo nga daoton nimo si katawo, kundi ang yawa gid mo ni diktar nimo. So narla na sa ato ang mga kapaglaom kung ato ba nga tugutan ang yawa nga mo'y mugahom sa atong kinabuhi, nga mo'y mugahom sa atong baaron sa pagdaot sa uban. So ayaw tuguti ang yawa, no? If possible, imo siyang imong pangayoon sa Ginoo nga tagaan ka og kusog aron nga dili ka maka dungog or makabarog ka sa mga diktar sa kaaway mga paglaom. Okay, thank you so much kapaglaom Dwayne sa matahom nga diskusyon. Nanagid kita stuck na ang mga kapaglaom sa pagbasa sa itong mga prayer request. Apan, sa dili pa nato paghahimuon ato sa paminaw ng sa kaawit mga kapaglaom, ninigtak na sa kagabion. In my moments of fear, through every pain and every tear, there's a God who's been faithful to me. When my strength was all gone, when my heart had no song, even then He was faithful to me. Every word He's promised is true. What I thought was impossible, I've seen my God do. He's been faithful, faithful to me. Looking back, His love and mercy I see. Though in my heart I have questions, even fail to believe, yet He's been faithful, faithful to me. When my heart looked away, so many times I couldn't pray. Still in love, He proved faithful to me. The days I spent so selfishly, reaching out for what pleased me, even then God was faithful to me. Every time I'd come back to Him, He is waiting with open arms, and as He once again, He's been
questions, even failed to believe, yet He's been faithful, faithful to me. In my heart I have questions, even failed to believe, yet He's been faithful, faithful. In my heart I have questions, even failed to believe, yet He's been faithful, faithful to me. Faithful, faithful to me. Faithful to me. Welcome back mga kapaglaom sa atong programa niningtak na sa kagabiyon. Dire lamang sa Let's Pray Toledo, where you don't have to pray alone. Dire kita mga kapaglaom sa pagbasa sa atong mga prayer request mga kapaglaom no nga gipaabot sa atong mga kapaglaom. Okay, so niningatak na mga kapaglaom. Okay, marag na nanawag. Okay, sa katong nanawag mga kapaglaom, palig lang ko og tawag lang balik no. If ganahan mo nga magpaabot sa inyong mga mensahe. So akong basahon mga kapaglaom atong mga prayer request nga naa dire na lista. First, we would like to pray mga kapaglaom sa ongoing groundwork dito sa Capitol Center, SDA Church. Mga sa Manisas, I think this is Kalunasan. Yes. At Kalunasan. Kauban ni kapaglaom Orval, Pastor Orval Bacolod. And then after mga kapaglaom is ang jail ministry sad nga ginahimo ni kapaglaom Pastor Orval to sa diapil sa pagampo ang good health ni Brother Ramil Linihan. By the way, birthday niya karon no. Happy birthday kanimo kapaglaom Ramil Linihan. Praying for good health og kalipay no kanunay giyas kinabuhi nga malipayon diya sa Ginoo uban sa imong family sa imong mga anak. Well, i-pray sa nato mga kapaglaom ang madasigon nga ministry kaning Adapt Ministry. Pray nato mga sponsors and of course i-pray nato pod ang ongoing evangelistic effort mga kapaglaom ni kapaglaom Rusty Daguhoy dito sa Dumlong. Akong partner niningatak na sa kagabiyon sa paghatag kanato sa atong una nga pagampo. Magampo kita mga kapaglaom. Ato ito ko atong mga ulo alang sa pagampo, magampo ta. Labing gamhanan nga Dios, maluluyon og dalangpanan among amahan. Among gidayeg imong ngalan initak naa sa kagabion nga ikaw nag-uban o nag-pahinumdum ka namo sa imong pagkamatinud-anon. Sa daghang panahon o Diyos, imong gipakita ang imong kaayo, gugma o pagkamatinud-anon sa imong mga tawhan. Sa panahon nga kami ni sangpit diha kanimo, ikaw kanunay nitubag sa among mga hangyo. Ninintak na o Diyos among ginaduol ang among mga kaigsuunan nga nagapadala sa ilang mga pagampo. Among ginaampo nining taknaa ang among kapaglaom Ramel Linihan nga ikaw maghatag sa imong pagpakamaayo ngadto kaniya. Ikaw magpadayon sa pag-ayo sa iyang panglawas. Especially nga siya celebrar sa iyang adlaw nga natawhan. Ikaw magapanalangin kaniya sa dugang pa nga mga katuigan sa iyahang kinabuhi
aron nga padayon siya o Dios nga magserbisyo mag-alaga diha kanimo. Ug niini usab takna o Dios among ginaampo ang nagapadayon nga kalihukan o ministeryo didto sa City Jail sa Cebu City o sa Talisay City Jail. O Diyos, imong nakita ang panginahanglan sa mga katawhan niining dapita. Nga sila gusto gyud nga maminaw sa paglaom, maminsahe sa paglaom diha kang Ginoong Kristo. Amo ginaampo o Dios nga amang mensahe nga gidala ngadto kanila. Magtabang kanila o Dios nga maangko nila ang paglaom bisan pa sa ilang sitwasyon. Hinaot Ginoo nga makaangkon sila og kalinaw sa ilang hunahuna og ilang handumon o Dios nga makapuyo niya ang langit nga imong gitangana alang sa mga matarong. Ikaw usab o Dios magapadayon sa pagpanalangin sa mga kaigsuunan sa Capital Church nga nagapadayon sa paghimo niini nga ministry. Pinanguluhan ni Pastor Orval, ikaw magapadayon sa pagpalig-on kanila, padasig kanila, paggamit kanila, pagbubo kanila sa balaang espiritu, aron nga ang ilang presensya, ang ilang mga pulong, ang ilang pagbuhat niining dapita, maghatod ngadto sa paghimaya sa imong ngalan. Amahan, amo sang ginaampo ang among mga nagapadayon nga pagwali sa nagkalain-lain nga mga lugar. Especially sa nagapadayon karon nga wali ni Brother Rusty sa Dumlog. O Dios, ikaw mag-uban kaniya, padayon sa paggiya o paggamit kaniya o Dios nga glamiton aron sa paghatod o mensahe sa paglaom o kalawasan ngadto sa katawhan. O ikaw usab magatabang sa mga tao nga nagapaminaw niini nga ilang masabtan ug labaw sa tanan ilang makita ang gugma ni Ginoong Hesus sa ilang kinabuhi. Amo sa gipadayon ang among ampo diha kanimo o Dios sa Adapt a Ministry. O Dios, imong nakita kung unsa kini ka dako nga panalangin sa mga magbubuhat. Amahan, ayaw itugot nga kini mawala nga ministry. Among ginaampo o Dios nga kini magapadayon pinaagi sa panalangin sa mga sponsors niini. Ikaw magapanalangin sa ilang mga panginabuhian ug sa tanan nga sources sa ilang income aron sa magapadayon sila sa pagsuporta niini nga bulaton. Amahan, daghan pa nga mga butang nga gusto namo nga ipaabot diha kanimo. Apan amo kining gisalig o gitugyan diha kanimo ang tanan. Salamat kay Amahan sa imong pagtubag ug sa kasiguruhan nga among maangkon ang kaayuhan sa among mga pag-ampo. Amo kining gisalig diha kanimo sa ngalan ni Ginoong Hesus nga among manluwas. Amen.
Sa gihapon ikaw nagapaminaw sa atong programa Let's Pray Toledo ug niining takda ato ipadayon ang pagbasa sa mga prayer request nga gipadala sa atong mga kapaglaom pinaagi sa ato ang live streaming o sa ato ang number sa cellphone. Atong basahon ang na comment diha sa live stream. Atong iampo mga kapaglaom ang periodical exam, no? Moabot o mahitabo karong May 9 and 10. O ato sabi ampo ang nursing board result, no? Alang sa atong mga kapaglaom nga ni-take sa board exam sa nursing, ato ampo ang ilahang resulta. And then ato sabi ampo mga kapaglaom ang students and at closing exercise, no? Ato kini siyang i-appeal sa ato mga pag-ampo niining takna sa kagabion o ang atong umaabot nga ASI and ADPRO evangelistic effort dinhi sa syudad sa Toledo, no? Dool na kani siya mga kapaglaom, so ato kini ampo nga kini magmalampuson. O lastly ato pug iampo ang mga bag-o nga mga volunteers nga mo join unta sa ato ang pagserbisyo dinhi sa AWR Toledo, no? Aron nga daghan pa ang maka-experience sa pagmensahe ngadto sa atong mga kapaglaom. Okay. At ihatag kang kapaglaom ron ang panahon sa pag-ampo. Akong gihangyong tanan sa pagduko sa atong mga ulo alang sa pag-ampo. Pag-ampo kita. Gamanan ka o Dios, angay kang daygon, ug labaw sa tanan, anaanay mo ang tanang gahom, nga sarang makapabag-o sa may mga katawhan. Ginoo ni nga taknas kagabiyon ania ang ikaduha nga set of prayer request. Ania sa kuno tubangan Ginoo. Gusto na mo kini ipaabot kanimo. O ginaot Ginoo nga sige hapon ikaw magadawat kanamo uban ini mga paghangyo. I would like to pray Ginoo sa upcoming periodical exam ni kapaglaom Ivan. Paingo karon nga umalabot nga May 9 ug May 10, 2024. And also mga kapaglaom nga naga-subaybay ni ini Ginoo. Akong ginaampo nga ikaw magapanalangin hilabi na sa mga kaubanan ni Ivan nga mo take sa mga exam. I'd like to pray as well Ginoo bago pagayon na human ang nursing board exam and akong giampo nga ikaw mag-andam sa matagunon kasing-kasing ngatos na mga nag-take sa exam alang sa result o Dios. Sila dili madiskoryo sa result kundi madugang pagayod ang ilang pagsalig niya kanimo. Imo Ginoo nga andam ang ilang pangunaw kasing-kasing. Ug aduna may mga gamayng sipyat dito Ginoo, hinaot nga makonsider lamang sa mao nga machine nga dili gayon maluwa ang ilang mga test papers nga gipaagi dito Dios. Among gisalig nga ikaw gayod matinumanon sa imong makatawhan hilabi na sa mga naghangyo. Ginoo akong giampo usab ang mga students na nakaron sila sa ilang closing program hinaot Ginoo nga aduna sila daghang nakatunan. Hilabi na sa nahuman sa ilang pag-high school tabangi sila o Dios sa pagpili sa ilang mga karir sa umalabot nga panahon. And also I would like to pray dear Lord sa new volunteers nga mo join sa AWR Toledo. Praying dear Lord nga andam na ilang pangunaw kasing-kasing tabangi sila o Ginoo nga pinaagi sa ilang kadasig mahimo sang dakong tabang ang ilang presensya diri sa AWR Toledo. And lastly, I would like to pray Ginoo sa upcoming ASI and ADPRO evangelistic effort nga ni Toledo. Panalangin ni Ginoo ang mataglayman nga nagtrabaho, ang matagkaigsuunan nga nag-andam silang mga higala alang sa pagdala Ginoo niining dako nga buluhaton hilabi na ngadto sa mga tao Ginoo nga adunay mga dagkong impluwensya diri sa society.
Ginoo, akong gitugyan kanimo ang mao nga buhat. Kay sayod namo Ginoo nga naa lamang nimo o Dios ang pagpahanugot. Ang amo mao lamang ang pagbuhat. Ginoo, daghang salamat sa pagpaminaw nining pag-ampo ug sa among paghagyo. Kining tanan namong giampo gilawmang madawat uban sa kapasayloan sa mga sala sa ngalan ug among Ginoong Hesus. Amen. Ano yan naging kita sa last part no sa atong programa, and of course ato lang tagaan og pagtagad ay atong mga kapaglaom nga nagtan-aw karon diri sa atong programa. Atong tanaw ng ilang mga comment. Aduna din we have MM. Nagaingon siya, God bless you Sir Ron and Sir Dwayne. No? Thank you so much kapaglaom MM. God bless usab nimo kapaglaom. I hope nga padayon ikaw nga suporta sa ato ang programa sa Let's Pray Toledo. Okay, ako sad gina-greet mayong gabi is kapaglaom Bebet Abayon Domen. Siya, good evening mga kapaglaom. Ron and Dwayne watching from La Libertad SDA Church. Dili gyud ang pagpanglibak mga kapaglaom kundi magmarites. Imarites kuno ang pulong sa Ginoo. Wow, praise the Lord. No, thank you so much sa imong mensahe. Mayong gabi din ni kapaglaom Pastor Orval nga naminaw karon nga gabi. And also ni kapaglaom Mayat mayong gabi usab ni kapaglaom Ivan Mir Canilio. O si kapaglaom Carlo Garcia, nagaingon siya mayong gabi Pastor Ron and Dwayne, God bless you both. No, thank you so much kapaglaom Carlo. Ang Ginoo magpanalangin usab kanimo. Yes, thank you so much sa pakig-uban nining takna sa kagabion. Okay, so diri na kita makapaglaom sa atong conclusion no sa atong programa nining kagabion. Adunay mubo lamang nga gihibilin diri mga kapaglaom nagaingon, bantayi ang imong kaugalingon, pagmatngon sa imong mga pulong kay basin makapasakit ka sa uban sa mga dili sad ka gusto masakitan gikan sa pulong nga imong madunggan. Pagmatngon sa imong mga intensyon sa uban nga tao, siguruha nga dili kini nga kini makaayo kung naaman gani kay gusto isulti nga hunahuna nimong makapasakit, paghilom na lang. Okay, so kini mga kapaglaom, si kapaglaom Ron magabilin og pulong nagaingon, Jesus will never fail you. O kini si kapaglaom Dwayne magaingon, if we make Christ as the center of our life will be filled with joy, filled with love, and filled with hope. O atong pasalamatan mga kapaglaom, especially ang atong Ginoo nga naghatag kanato og lain na usab nga oportunidad aron nga mahimong manilampuson ang atong pagsibya matag karon og unya. Ikaduha mga kapaglaom atong pasalamatan ang Central Visayan Conference kauban sa atong presidente kapaglaom Pastor Charles Nogra, ang atong communication director kapaglaom Pastor Lilord Arangues, ang atong station manager kapaglaom Pastor Efren Ortega, and ang atong production manager mga kapaglaom nasa kong tapad karon no si kapaglaom Dwayne Murphy Claves. Mayong gabi sa tanan o dagang salamat usab sa atong mga media missionaries, listeners, texters, callers, Facebook live viewers sa inyong suporta. So ato sad pasalamatan mga kapaglaom ang dedication sa matag usa nga naminaw sa ilang mga radyo. Gani, diri kita sa atong closing prayer. Ako hangyoon ang atong bagong production manager sa paghatag sa atong closing prayer. Ato iduko atong ulo alang sa pagampo. Mahigugmaon og baluloyon namo nga Dios, amahan nga na ikaw sa kitasan sa mga langit. Dako among kalipay ni ining takna sa kagabion o Dios, nga ikaw nagiusa kanamo pinaagi sa pagampo. Salamat kay amahan nga ikaw naghatag kanamo kay gayunan nga among madangop diha kanimo ang among mga personal nga pagampo. O Dios, wala kami mahimo sa among mga kaugalingon kung wala ikaw. Itugot o Dios nga ang balang espiritu mo'y motabang kanamo amahan aron among masabtan ang imong paglihok sa among mga kinabuhi.
Among gidaampo ni takna o Dios ang among mga kapaglaom nga nagpadayon sa pagsuporta ning atong programa, pinaagi sa kanunay nga pagtan-aw o pagpaminaw niini. Kung asa man sila niining takna o Dios, ug unsa man ang ilahang mga problema, unsa man ang ilahang sitwasyon, Amahan, among ginaampo nga ikaw magtabang kanila, ikaw maguban kanila o Dios, ikaw mag-comfort kanila aron mabatna nila ang pagsalig o pagtubo sa ilang pag-alagad o gugma diha kanimo. Salamat kayo Dios sa kalampusan ni namong programa. Hinaut Ginoo nga ikaw magpadayon sa pagpanalangin niining among istasyon nga naghatag og paglaom pinaagi sa mga awit. Salamat kayo Dios sa imong pagtubag sa pagkampo amo kini gisalig da kanimo ang tanan. Pinaagi sa ngalan ni Ginoong Hesus nga among manluluwas. Amen. Amen. Daghang salamat mga kapaglaom sa inyong pakiguban ning takna sa kabiyon. Samtang kami magapadayon sa pagsibya sa mensahe sa paglaom nga si Jesucristo mubalik. Sulti ka na ko si Kristo naka uban ka na ko bisan diin makita ta. Inyong nabatian ang atong programang Let's Pray Toledo. hinaot nakahatag kini og dakong paglaom sa inyong mga kinabuhi. Let's Pray Toledo. Where you don't have to pray alone. Son. God, the eternal Son, became incarnate in Jesus Christ. Through him all things were created. The character of God is revealed. The salvation of humanity is accomplished.